na pala, pre. Iyo, kaya ang motor na to, pre. Ayan, pre. Motor na, hapit ka na tusok ka na, oh. Hige lang. Ang motor ba, patindog na to ba? Ah. Motor. Ano kaya tindog, pre? Pre! Ang motor, pre. Asa ang motor, pre? Yan, pala, pre. Pre, ang motor, pre, anak, ha? Pre, ang motor ba, natumba? Yan. Ay, pre, pre! Hey! Pre, ay! Hey! Pre! Ay! Hey! Ano ba na? Pre! Ah. Hey! Yan ko nga pala, pre. Sakay pa ko, pre. Boleh na, boleh. Boleh, pre. Pre. Ya. Ayan, pre. Kasama ito, pre. Nakita na ito ba? Nakita ito, pre. Ginawan ka na, pre. Ayan, pre. Morning, dala na, pre. Okay. Bye, bye, pre. Sige, wala. Bangun muna, pre. Pre. Okay. Okay. Pre, matod pa ka ko na mo, pre. Natod din. Katuldol dalang, pre. Masa kaya pa ni, pre? Pre. Ay, binasa, pre. Sakit kayo, hotel, pre. Ikaw na may driver, pre. Ay, ikaw lang, pre, ah. Binasa. Hindi na kaya pa sa bukata, pre. Kaya ko. Hey! Ay. Ayaw mo na ako, pre. Kaya gitu, hindi na kaya sa motor. Ayaw mo na ako. Brad. Ayaw mo ba pre? Tingnan. 350, pre. Brad. Ay ka, obre, oh. Sige na, eh. Sabangin sa mi, Brad. Brad. Tao, pre. Ano pa nawag, pre? Kaya na yung na, pre. Brad. Nagkakad 350, pre. Ato siya balay, pre. Ang asawa nito, pre. Nangita na yun to. Dili naman ka mamasay. Ikaw ba ito Ikaw ba na siya? Ito na lang, Brad, gusto mo kung bagutan, Brad? Kaya mo riya? Ha? Ihatod na ko na akong kaubo. Ano naman mo na nangahigda mo riya? Lumiyan ninyo eh. Di man kabalo mo sa kayo motor. Nya ako, howd man ko mo drive. Ano mo dala ba niya mo to lang? Ito mabagayin na. Oh, minsan pag unsa ni mo ka drive, o ang nagsakay, way ayo, pasagan na. Matulog na sa luloyo. Ay, ko gihatod sana. Kabalo ko nga howd ka mo drive. Ay, ako. Ito, sige, so naasa lang pala pito. Eh, hindi na sila pag abot ninyo ilaon, no? Pasungkit. Rakan sa Davao. Rakan sa Davao na. 98.1. 98.9. Sabihin man nila ako'y bata. Bon Jovi. John Bon Jovi ang labas. Ihatod sana akong Loyas motor ano? ihatod sana kaya ako ang kuan dito ako na hipos. Pwede ko katada na Brad, ha? Sige, Brad. Di bala ni Brad. Hey! No. Nulog ka na, Brad. Brad. Nulog ka na. Ano yan? Kasi puto ninyo ay. Nulog na. Bahala na, ingnas uno. Pakuha ko na rin, kabayo. Ingnas uno. Tindog ya. Tinuon na. Si Landre. Awas na kasete. Huwag na yung Landre. Tindog ya ba? Tindog. Pre, select pre. Asa yung balay, Brad? Ano na yung select, pre? Nagwaway na select.
Oh, tinod. Ew. Gusto ko kaya na yung pula, Brad. Agad ko, pre. Hindi ko rin matod, pre. Ipamok-mok, tika mo, no? Oh. Pre. Nagula ba? Backing ko motor. Awan, nasulot. Bantay lang ka. Padulong na sunod. Kailangan yung tulak na, pre. Ah, dili ko matulog na ko dito, pre. Ugma na kaya to, pre. Ba na mga to. Oh, tinod na. Agay. Agay. Ay, bang. Sige. Asan yung motor, pre? Asan yung motor, pre? Bali na ang akong tiil. Wala na, hindi na ako katindogan eh. Anong pato? Nilak ka, mga si magkaubad. Wala na, pre. Siya ang tayo matod ni mo. Baldado na ko, pre. Bali na akong tiil. Ano? Yan nila ka din kayo mo kong ibalian. Tara, masakay sa motor. Kaya ito tigas sa inyo. Ay, pre. Akit na kayo akong tiil, pre. Paano ni nag-atang-atang mo di? Pre! Hawa, dami hawa. Sige, pre. Hindi, ikaw drive, pre. Yatod ko sa balay, pre. Yatod ko sa balay, pre. Ikaw na yun, magpahatod ron. No? Uy, luwan. Ako yung balat ko. Masarap. Kaya lang. Kaya lang, pre, ha? Okay. Okay. Ano? Di na mo andar, no? Wala na. Wala na motor, dili. Ba na ang motor, pre? Kumuto ang clutch ba? Wala na, pre. Mota. Starter, pre. Oh, wala na. Guba na. Wala na, pre. Dili na. Di na tamuli, pre. Dili na lang ta matulog. Ayaw, lang tira. Kuha ng motor, ba? Ikrang, ikrang. Ikrang. Dali ba? Blatter mo, tawahan Kaya, na. dali ba? Pagpalip. Ikrang ba? Ikrang. Guba na motor. Di na mo andar. Bata, rayat to. Ara? Imong giguba akong motor ba? Ikaw. Pala ka na biyaan ka niya. Nakiatraso sa kuha. Pala ka niya. Ikaw ba ni mo akong motor? Ang mga tawahan na mo, manira mo, mga guba mong motor ba? Ano, no? Okay, di na mo andar. Wala na yun. Bilhin lang eh, bilhin. Pre! Wala na. Dito ba? Bihan. Bihan lang ka, Tor. Hala ka na. Hey! Asa ka, pre?